Matsunan nga mga parang Jay Gadwana. Ewan sila. Palapakan naman po dyan. Naglaing ni Roldan Tata ah. Ayan. Naimbag kinagasat nga rabi tayo amin apo. Harati kami manan. Naman na may kaupatsan nga kwa. May kaupat nga tugtugmit to yan. Ag nagdamak ka na dagiti kakadwak apo tatay. Medyo banda tinatayan. Sakto datanin Nora. Busy. Agpataya uitay. Busy. Nako na yun tatay. Aratare. Well, si kapay mo nagdamagan doon. Medyo banda tinatayan. Ang nga talaga. Kuto-kuto na tayong dati kabakal. Ayan. Na kami apo ti The House Band. Agpaspasalamat kami apo ti pamilya na Satnanti na siya at kinabara nga panagbisita. Panagbisita yung kada kami. Pagpaspasin siya yun apo ti busis ko tani na parparan. Diba? Na buwan na parparan di balit ang payo na parparatoy. Kompleto pa. Kompleto pa yung matatan ti oray kiraam. Kiraam. Damdama. Iparinak kanya. Mabaling matatari na amo. Napupira gamot. Awang karga na data. Karganan to pa yung video no ko. Ha? Nagluunang dito na eh. Wandam na may ipari inak mo di kiniigi. Nangganaw. Kasi zero na pintas niya. Wan, ada ubot na. Napintas at tata. Pwede namin sanaan. Medyo nasakit sa ngagsawa di bakal. Ayan, so hanga siya lang nga po diretto nga bagtit manan. Nabuya yung isunay di Jayan ng tatasong mabalit eropa na napot nagpa-derma, napadyanaramid na, nagpa-facelift, Amin na. basta nagpapinta si sunang perpermit at ta. Oh, ha? Nakabutox ka na. Nakabotox, wow. Tado tayo maramraman na ata nga botox. Amin nga spa. Amin nga spa, ada botox na dyan. Wow, kakakaan natin botox. Kapali ko dyan. Ay, Butox. ayan, parang ko kada kayo apo. Iti, ako rin, excited mga ito yung manugkol tayo. Tatay, nagbasilang di pasabat na kanya. Ayan, ato yung apo, jururayan tayo. May isa po nga kalaingin. Kalaingin, nga organista, nga komedyante, iti Pangasinan. Ayan, iti naanglit. Dapay lang. Oh, dapay lang nga. Iti bagtay. Agda-agda. Agda-agda talaga. Nyapay dagiti at atiit na. Ang tiit. Nyapay. Alo tiit. Napay nga egg. Napangsik, karit. Garata kami kinyanan. Date. At alo di na tata. Ayan, iparang ko kada kayo apo. Pasabatan tayo man apo ti. Nabara nga. Nya. Sipat-sipat. Sipatan lang. Ni, ingay! Kapag no siya nagtatitog si kapasigla. Siyempre, ayun niya. No, pay mode. Talaga nga mas tingin kaya nga talaga. Apay ingin nagsasauka, ang dama lamang ngag, siya lamang kang kangag. Nya kay karami gagaraw. Kasi siyempre, ada ti Mike, ay na di Mike. Ay nagto. Oh, kapti niya. Atoy, nagsauka. Amin nga isaong tangiwa mo, rumwar di jay. Sige. Aning awam mag. Gure ka apin go to. Puyutam. Happy birthday. Nyati ko lang aming nga ibaga dito ay rumwar dita. Wow, rumwar. Kapay nga data balay ti kurabes. Ang abala ko lapis data. Ay data ni kwadrado mo tadamo tungkal na rapang-rapangan pa'y tadapan na. Ata ti makunkuna nga speaker. Ay ni Judy Benicia. House speaker tayo iday. Ito kapay ang data tay tudum data speaker nga makunkuna. Data, gamitam dito yung mic, Tapos, microphone. Anaan mo tatoy? Ang saho ka dita. Pagsawak. Dita. Pagsawak. Wow. Ay nang param. Abaya. Ano nagsawak ti dakos na dinanog na? Ang saho ka tingin nyaman dita. Agsawak ti baga Tapos, rumwar di dyan. ay dita aming Wow. ibaga dito rumwar dita. Wan, padasa. Ang lang siya tiluk-kuluk kung pati dagito agbuibuyan suleng. Padasaw. Aming ibaga dito rumwar di dyan. Wow. Alay, lechon manok.
Hoy! Hoy, abaya! Naruray yung tangay! Ura dyan ito manok tungang! Ay nabo, uray ang gana matay ka awan, di ba uray mo nga rumor ka rito na kita. Kung kulam lang tanong makauna ka. Haningin! Amin kuna, amin nga isaw dita, pumigsa di Iso dyan. ate speaker mo, rumor ko naman no, dimbawat ang ati balitok, may itod na nga raw. Awan, urag kuya kuyang yang ka dita, awan rumor ka mali. Maguri baka kung kulam lang suleng. Urayan nga muna nga agaruyo dito yung Diyos santo bababtuog dito yung ginagong manok. Ay naingin, nalpas ko ito kontrata tayo, awan mauray mo dita. O aming nga baga dito yung rumor dito yung kulang mga Oh, gamit. padasan pa, baka dapay. Na? Baka dapay madawang pa. Richard Gomez! Coco Marte! How? Awan mo. Awan rumor dita ni Nura siguro. Ay nangay ti karkar maninura nakita tatay nakatugaw iti bisikleta. Nagpintas ni Nura niya. When nagpintas kasla sabong. Sabong tayo. Bagbag kong. Makan mura. Inkagrimito. Taway ka tita tiltilon da ka manang. Maputokan ka tan ano ang agreement. Nagpintas ka tatay. Ang kasyempre may kapamidwak tumayag pabuya dito ay nalangan dyan magdisti tinasayaan. Ano may timid. Goray si kani nagpintas ka tatani kasla ka latay grade 1 dati tinggol mo. Ang papabebi akmat. Ay mabibi nagimar dati tinggol mo ni kala grade 1 nga talaga. Tagang okwa ba? May lapay nila kay. Tatay pa igumukin ang kaya ditang move mo di kastoy mau. Ana nang ornginig gama. Amo nga siya kante kita magpaypay so. Ikaut mo ata no mamati ka. Nga nga mga angaw kautaw. Kautaw! Takita mo din ang natumpuan natin pusti miral ko dito. Paingin ko na Patay, ah. nakinakjubot ko na lo. Na abay ika naman mo jubot ko no nalo ng antay. Nalo ng win agpaypay so. Nalo ng mga. Nalo ng. Ah, Antay nalo- datoy natangken ide. Apay tatanalo Nagpug naglaang nalulong. Siyempre na uberios. Ado mang taktakal. Siyempre ato mang takba ko naman eh. Nagado mang rabaw di ngayon malulo. Papananangay. Isupay ang. Natatati aramidon ta. Kada bakti ka dito. Ay agbag. Ay si kalang at agbagtit nagalas pa nang iparang mo kinakagbagtit kung kunang tatay. Kada bakti ka mga Oh, arabali at ibagtit ko may nimbagan si ka mangrurugi ka pa ilang. Kudi suwa. Tapos kang anglit ko nam. Ay dangli mo na ako to dirapay. Oh, arabali at anglit ko to ilakan ni Gid, kan nawan-nawan. Ang daman. Oh. Dapay. Na? Dapay. Batit lang light. Nakakaran na. Wan. Dapat naman ingay. Siyempre nagpabuya tayo din. Nagpabuya tayo di bangiran. Well, tata. Apat na si tata. Dati barbaro Bisita mga klase tata. One klase. Dito ay klase mangrugitat kini ante. Ning ka pa itulod data apong mat. Damdaman na naawan problema tuman tibigatan mo agas. Pakilamiro. Ne, nagpuskol ti gold ni ante ah. Kakasi niya na pukawan ah. Karamido mo ang tatakaw tabakita. Ning ka pa magdigaw. Tugo mo pa itatatualyam na. Pagkatapeng. Ay, tolya data ubeng. Sana all may cleavage. Kapay ya, dapat susumi din. Na? Nanano ta susum gawin tata. Nag-aawanon gayawan ni sagpaw mi balatong in sagpaw ko balatong gisusok. Medyo aglisi ka mo nito, medyo gusto silapan na kadatag lako balot. Lundang na mo dilako kunana ukas na. Apay kami no ikabil mo tweeting na data balo lako mo. Sige. Sige, ayam ta dito yung banda. Klase man isuda ingin. Naduma-duma klase na ito. Iyarig mo. One. Iyarig mo isuda man ingin. Ite. Iti klase, iti sakit. Ay, wow! Klase ti sakit. Rugyan ang tagtoy. Siyempre, yung pang mayaman. Sakit ko na lang, apa na mo kurkurusan. Klase ti aguri ka. Ita ka maudi ka. Dito yung rugyan ang tagtoy. Klase ti sakit. Ni ante pang mayaman. Nya. Maguri ka cancer. One, cancer. Heart attack. Ay, pang mayaman manan. Diabetes. Pang mayaman manan. Colon cancer. Cancer. Datoy, gallbladder. Gallbladder. Tapos last, among datoy nun niya nga sakit. Nya sakit na ta. Kurat. Sakit kiti takura Oh, daw. sakit day jay. Sabagay, gagat. Wano mo kaya tikurat anti gaddel. Ijay man na, Ijay nga banda. Ay, tataray. Kapanan niyo! Itaray ko tatabalot. Sige, umalis kayo. Nagluto tatok nining nubigat. Awan damot tayo. Ayan, awanda. Gunggunayo, gawit tayo. Apay, magluloko ka, guys. Kami amang ang angaw. Salamat. Thank you. Maagang pamasko. Pinanawan niyo na ako yun. Tatok nining tanubigat Pag-food trip tayo. Ayan. Abay, gamit ka panawan niyo lako yaw. Ay, ado pa'y kargatin akong.
Hayo na. Wow, tanong tubaw. Ang susunod ako naman. Ang susuta. 50-50. Oh. Ala, thank you Oh, Abay kayo taping manaw kayo, naimas natin ang pulutan. Nagpaksiwa no bigat. Ikawin mo ta. Wala Kasi paksiwa tatatla no ko. bigat. Salamat po. Sabihin mo Ayan. Napulutan tayo kamangalan, tutubay ito. Ay, urahin tayo ni Nura! Abaya. Eh, siyempre, pasaho tayo day jay. Danog diwur-diwur man kita na damdaman. Ala, ang problema di ba? Na, pay gamin ta pinanawan na. Oy, sino mga at sigarilyo? Animal ka! Ay! Oh, libre. Ay, lako na natatag mo man si Marbles yaw. Day, tagmano si Marbles niya Ang kasama. garo daw, ng tarayandan. Oy, umul magkaan jag lalakaw. Ay, umal. What? Kasano nga gumatang ka? Katungtungan, umul. Ay, nung gumatang ka timal puro kasano. Kasano ka raw? Kani? Nung gumatang ka ti... Kasano nga to ka? Nung gumatang ka ti... Di sok man bit. Alam. Ah. Nung gumatang ka mo ti sigarilyo nga Winston. Inya. Kasano? Kasano? Kuna payak-pak ka, Payak-pak Eagle. ka, payak-pak. Winston. Nung gumatang ka mo ti ice cream niya na ngay. Kasano yayan? Ice na lamis, nagpayigpag ka. Paglaing ka ba talaga? Ay, sige. Tad mo na. Ay nataw eh. Ay na kami lakaw. Sige mga raw. Klase ti sigarilyo. Klase ti sigarilyo. Dito yung tanay nga banda kinaante. Dato syempre Marlboro. Malboro. Winston Light. Winston Light. Fortune Light. Fortune Light. Marbles. Marbles. Tapos dato yung Mighty. Mighty. Tapos dato yung Capri. Capri. Tapos Tanilas. Inya data. Among nun niya daytoy. Ang. Markanyog. Nakampana. Jawan filter na. Diyan ang malanti pa kaut. Sigarilyo bakit? Tagmano nga di marbles yaw. Ay nato nga di sigarilyo na nyo nga itaray. Ito yung ang kiniapong yun. Dito lighter na ne. Isublay. Ay na ngayon na. Kabil mo ni Balong. Sublim po ta sigarilyo mo. Wen, ako kaya tag sigar. Ne, tanawan may bagbaga. Animal ka. Bayadan ni ingin ata po. Madamdama bayada. Nung ibalot ko kwamin. Alay. Oh, Sige, tatahingin. Mangkansyunta. Mangkansyunta. May isang novelty nga Ilocano song. Wow. Napay kagkut-kut-kut ka, di kan sama nagdigaws. Sayang ti Dano. Sayang pa'y shampoo. Sa bagay. Tata, akan tata. Agkansyunta para kanyadang. Among dito'y bantog. Kananayin kami dito'y. Wow. Siguro Nakapamin ano kayo nga tugtog dito yan. Napatsan. Namin upat. Wow. May kapamidwak pa'y laan. Tata kaya na manggagan siguro di tarong nga version. Ay, wen, tarong. Wow, dati. Kaya yung ante ti tarong nga kansyonan. Si kaantay nga ti kaya mo nga luto ti tarong. Ang lambong. Inlambong. Si kangay madam, inya ti kaya mo nga luto ti tarong. Into. Intuno. Si kangay mo't antay, inya ti kaya mo nga tarong imaratid na gino nagbubukal. Nagbubukal. Sige nga ingay. Sakti kayat ko nga luto ti tarong jay torta. Torta. One. Tapos, jay may isa nga tarong duwa nga iklog ti kapkabil ko. Ay, may isang katarong doon lang itlog. One. Nakapoy ka ingay. Apay si kamano ti kapkabil mo nga iklog jay may isa nga tarong. Kasti nga tarong. Oo. Kasti kami ni kang kanang katarong ka. Nagdakulang. Ano na? Maturuturang gana ko ayan. Gana, Abdaw. madihing gana ti kwa. Sidok-sidok. Sidok-sidok na. Ay, niya dahil sidok-sidok antay. Niya dahil sidok-sidok. Niya dahil sidok-sidok kaya. Madurudurang ka na sidok-sidok ko. Ay, sidok-sidok kan baka rusok. Kasti na eh. Oo, Kasti ka kastakadakal. Tapos paano nga iklog ti kabkabil mo? Alaw. Talaw, apay tatalaw. Tapno damot ati ito. Tukak-tukak na. Ay, may kalo dito tukak-tukak na. Dahil Sige. tingin na. Sige, kantaan ta Para daw. kinyayo ako nga mahilig ti tarong. Nakapangan ko na tagdudumang nga tarong. Rinabi ang sidat tarong no kaya mo alunusot pa aki nilaw. Wow! Hindi ti nakaramang ka ba ti large size? Ay amin nga size naraman akon. Promise. Ang dapay kilo Wow, nagliter sila kastani. Agajay kulatong. Ay, kulatong. Naimas lagi dyan. Naimas lagi dyan. Basta day gigas na. Hmm. Wow. Alay nga rodan, maestro. Atay di tarong kinapon ni Amy na. Wow! Abay nga tatak yung tiwate. Ako lang! Kapaya, Abay nga tak. agiwag-wag-waga lang.
Siyempre nakatkatay dato yung kasi ko. Ikas-kas jay mo, ura lang nagtilmon nata ni madamdama agawid ng sapsapa. Padirwar mo maut. Jay. Kajiti wati O mo. alay, pag agtiwati ta. Ba, duwatag kasi. Uri kaingen. Di pa nag-igam dita, amula unay nga idutudaw. Kano may tugtog data dita, agdugol. At nadugol na dato yung duwa. Ado nga agas, inyagas ko nang kumumaikat. Naipugot to, pa'y dali kutsay jayam me. Di ba naagasan dato yung dugol na. Away kami. Tamong dugol tayo dyan. Wen. Ukal mo tayo Aya. dyan. Mga dugol. Alay, sige. Atan to pa iwan na dato yung agkwa, ang aglalahig. Nagimar nga ro tataripit mo dita ni nag-cute. Repeat nga. Uy, nadaripit mo dita. Ayun na. Siya madabingkol ko. Repeat. Aripipit, bingkol mo dato. Sige, garaw. Kita taman nun niya, diba? Naapo. Nabara. Nabara. Oo. Kung nagisumpukan sa amot tikwa. Balaw. Nangay. Iklog pugo. Alay, sige ka down. Maestro, kata. Palikot, ingay. Ginimas ni Suleng. May kutkutina ako naman. Makulding-kulding na niya. Nagimar mo ka no, medyo may dupo-dupol nga kasi niya. Masagid-sagid na. Makapakiki ka raw. Kasi palang masayo na data. Uray lang makikimod, sungin nga to. Nabayagamin nga nakuti ato. Ay, nabayagan. Uray siya, nabayag mo ton. Dual daw. Duwangal daw. One. 45 minutes kanya. Pagpapitas kaya kay mabagbagi. Ay! Paya, Bagbagi, apay mabagbagay. nagtulong ni Ingin. Ulitaw. Alay, kami sampay maestraw. Pagpapitas kaya kay mabagbagi. Bagbagi, hanga mabagbagi. Tulong. Pagpapintas kaya kay mabadbadi ko Ay, na. badi, bagbagi. Bagbagi. Alay, taros mo, Ilocano lang ka, In ano English ko matarusan lang. na. Oh, alay. Oh. Pagpapitas kaya kay mabagbagi. Alay na. Tay tarong mapapagustungan. Ay na. Basta tarong al-alolosan na. Ang yaman bigla sila isang mulko. Isa daw? Isa mulko. Uy, naimar pag isa multitarong, isa mulko sa amo ilwa, isa mulmo sa amo ilwa. Sa amo isapli-sapli tipita. Ako lang iingay. Apay kasi pa nagkante tarong. Isa Ne? mulmo ilwam. Isa mulmo ilwam. Kay sula nga tarong nagnina, may isa nga piraso, 150, di kain inutan. Isa mulmo ilwam. Well, tapos sa amo mo ilwa, sa amo isapli-sapli man tipita. Ay, bago. Bugoong pita. No, inlambong nga dyan niya. Wen lambong. Sige ka ron. Titaro, kena vitamin wow. Natimas, Amin na ukol na. nya, Ukol na. bukal. Ang ukal. Kung nalipata di lyrics na ukol ti ambaw. Basta ukal so paglaingan. Yun, kung hindi bakla, kinexpekum nga eh. Sa bagay. Ugawon. Ay, uray siya abot ang pagayat kumadadya. Ako rin ka maktangana nga mangigam dato yung mic ko suleng. Apa ya? Iti sukman dato yung mic ko. Ang idisuam. Hangka nga pumampana, o dito yung alat agi diso. Hoy! Bansaw! Bansaw. Upintay day ka. Ipitol! Isimpang! Basta tarong kena sustansya. Tay tarong Ibubog na! Kaya tiyan, mati. Apa? Mapigo pa yung tayo dyan. Apa? Minor di itat tayo dyan. Ito nga yung pinaka Ay tuya, mamo padasok, mamo. Amo nga ikaman, ipitom lang. Pito mo lang. Itamo kilikilay. Wow. Nung lalaki, dito itong nga. Nung babae, di kilikilay. Yak kaya diting nga, baka makaangot ang bugoong. Ay, adarit alert na! Yak kaya titinartaraan! Ay, di ka pandara dyan eh. Ay, di bandara jay. Agore ka, tabi jo lalakay mo, baka kita ganda. Dato ay, dato. Dato. Dito ka, Ah, ano, nagmamano ka ko. Mabalpuga.
Mansaw. Titarong, kondo makaka-sexy. Papakinising hotel ang perperne. Wow. Tatarong, perka, sustansya. Tay tarong, hanap, ilang hanap. Dito kasi nga, makato. Kasi magami. Pitsido kami ta. Baka marutakang kami tati. Nagpipiro kami ti ka Valentine's Day. Awang, baka may sambok ka ngayon ka-Valentine's ko itong 14. At asawa mo? Pinga, Awang pa, baka ito yung imod ka mo. Napaisam ka mo. Napailang ka mo. Uy, nakabiro kang ti papa ko. Ay na, nagmayaman ni alahiron sama. Nagimar pa yung alas na yan. Yanagan mo. Ronald. Ronald, uncle ko lang na magkanya. Yanagan mo, Ronald Uncle. Ronald. So not Uncle, Auntie Wen, Girl. siyang antikal. Ikitan taman ti kinagwapong Ronald. Wow! Nagwagwapo ka no nakamas ka. Isubleng. Dudu ko na ka lang Ronald Wow. ha. Manotawan ni Ronald. Ay, di si Shitty. Mabali na ta. Mabalinan. Mabalinan. Kanukag ti sutsaw. July 14. Ada ka Valentine's mo Wen. din. Ada ti girlfriend mo. Oh, ito tama ko, ada ka Valentine's mo. Awang pay garot. Sika nga, ada ka Valentine's mo. Ah, No kaya mo may kasundon into no 14 dito eh. Wow, ilibre kayo nga dawa. Wen ilibre na tanan ti suling. Update kayo. Wen. Di lang nalakamot ang alajmut ko mauri sa 200 Nagpiling ka mo, talata simenteryo na. Sa bagay na lamis, ijay no need to aircon, open air. Sanay ka mo niya. Uy. Alay, ada girlfriend mo nawan. Awampay. Agad adal ka? Inyat adalaw. Nyatan adalam. Ito yung kapay pumampanaw tayo interview ng kapay laang damdama. Pahiya ka pa na. Damdama na kami guyo di si Ingal. Diyak may nag-feel daw. Ang subli ka dyan ay karyam. Aligtakan ang. Sige, takot. Diyos ti alwad mo. Ang kayang na kaya. Akang ni may sabit ka di tayong tilandaw. Apoy, nagpapahilab kayo. Well, Madidito ang kuurayan ka na ni Kuan ni Nora, madamdama. Mabanok ta. Mabanlog Sige, ka. kurusan. Kuros. Tarong itibigan, tarong inyalaw, tarong tinatihay na dirasap niya. Tarong di matuon, tarong di pagbangon, tarong akanayon ay na makauma. Naging si tarong, naging si tarong, tarong magkakanayon. Tarong atiyon ta, tarong ang pinagpagkalikas sa talaga. Naging si tarong, naging si tarong. Nagatidog di taro-taro. Wala. Imasag na dyan, baka basta kang kanta ka dyan, imasag. Nuray siya. Puri ko lang ipigit-pigit. Oo, siya ka talagang inariyot ko na siya. Nagimas si Tarong, nagimas si Tarong. Uray tarong. Nagkanayon. Alright, thank you so much. Ayan, Ingen. Oo. Nakadadal ka, Maut. Ang kano adal lang suling ti pagtutungtungan ako nang adal ko. Nakab-abroad ka, Maut. Ay kano abroad lang suling ti pagtutungtungan na bayaga ka nag-abroad. 30 nga taong ko di abroad. 30 years ka dyan, Maut. 30 years ang nag-abroad. Talaga? Wow. Ano taong, Maut? 28. 28 ka. Tapos Wow. 30 years ka dyan, bro. 28 ka lang. Kastoy istorya na dahil na suling. Hindi tamtamo ni tatay ko tinapan. Hindi siya na tugot-tugot na kiden. Di banda. Iyay dajek sa alok na. Di ka sa alok na. Wow. Tataw. Hindi ko nagsara dahil siya na niinang ko kinitatang ko. Hindi nga naglabing-labing. Hindi nga binuti spare parts ko. Oh. Apa ko ka man? Spare parts. Oh. Para tilugan lang. Niya pa'y paralugan lang suling ti spare parts apay di ka kikitaan niya. Dagito yung mak-aksidente kat matuktok ko lang dati tulang. Iya panda di orthopedic. Tadi natukol nga tulang sukatan da landok di landok niya tawag mo jay. Spare parts. Ay sukat na tatungang. Porque landok spare parts ha. Okay. O tata. Tapos hindi di China sa nga pulong nga tawong ko ijay. 10 years. Sa nga pulong nga tawong ko di Japan. 10 years. Sa nga pulong nga tawong ko di Amerika. 10 years malahon. Well, Oh. ngamin niya nga di kwan, nag-awid ako dito Pilipinas na pinadas ko iti nagngaya-ngaya mo na kandidato. Oh talaga? Uwin! Promise. Wen! Alimbawa manggaraw kas Ah. pangarigan. Paya. Ang taray ka. Anya kahit tagtaray suling, mabanuga. Ang ngayangay. O, ang gayangay. Ang ngayangay ka nga akas politiko. Oo. Ngem.
ito'y kang agalay, iti suportam ng iti pagtarayan. Nini naguri ka Ija ipias, bilya 6. Kasano ito yung agkampanya ng agyayak nga kuwag ngayangay, ipilya 6. Wow! Alay, padasal. O sige, manggarod Ay, kas pangarigan, ipakita kito yung ginaramid ko ide. Wow, meeting yaban say. Ay, meeting yaban si dito, oy. Tapos ipakita na kita nagpipintas na plataforma. Bon, agenda, plataforma, aming nga sige. planong tili. Wow. Sa bagay, barangay. masangwanan apo iti kampanya. Wow. Baka makasursuro da. O sige, Raon. O, Halimbawa, sige. shock iti tagaparang mo. Wow, si Kati MC, sige parang na. Ay, parang ka. Kas pangarigan, meeting yaban si dito yan. Wow, Oh, sige. tuling ka pa yan. Naimbag kay nagasap ni Rabi tayo amin apo. Arat tayo apo ti may nga nagagat na sariri na anos. Nga pagtaray mo nga gayam, minagayam akas. Vice Captain! Hoy! At akot vice captain. Tila ba itay pagamngawan ti Vice Captain Suleng ni kitaam. No ti Presidente, kat akam na ti may isang bansa, da President President. na. No ti Governor, kat adati akam na ti may isang probinsya, adati Vice Governor. Governor na. Iti Mayor, akam na ti may isang ili, ada Vice Mayor Vice na. Mayor. Iti Kapitan, akam na ti may isang barangay, da mo Vice na, tungang. Vice captain. Di wow. Eh parang ko kada kayo apo. Hey! Ore ka apo, medyo ang panunutak ti mayat ng intro na. Iparang ko kada kayong apo. Iti may isa nga nagagat na saririt na anos nga dumawdawat ti suportayo akas busy kapitan. Pasabatan tayo man apo, kinabara nga sipat-sipat. Ne! Ingin! Ako ray kasuleng, masalutsod ko man, pasabatan tinabara nga sip-sipat kunam. Ah. Nagaduda nga mang sipat-sipat ti rupak, di pa'y limlimtag. Sa bagay, palakpak dahil. Palakpak kunam, Palakpak. jay, Ah. tanong matarusan dagito yung ubeng. Alay, sige garo. O sige. Naimbag nga rabi ka da kayo amin apo gagayam kan kakapsat. Mayat At adto yan da ito numutipya nga o may dumawdawat tinananay nga tulong kan ayaw. Maya. Maragsakan ak tadatoy kay tatangan na tipon-tipon na ungmong akas narupet nga bunubong. Susya. At adtuyak tatasango yo, tawanak di talikod yaw. Napay suma. At adtuyak ka nakadader, tasa anak nga nakatugaw. Napay suma na. At adtuyak nga dumawdawat, iti suporta kan panagan ayat yo, talo siya to kat agbalaygi. Amin to nga napintas kan pagsaya atan ti tumunggal may sa, kat may kid daw, may tudko. Wow, mayata. No at adtuyak na tabinalunan nga dumawdawat, iti nan anay nga ayat yo, makaalak di may isa nga buto, iti may isa nga barangay. May isa nga buto, iti may isa nga barangay. May isa nga buto, man iti may isa nga barangay. No pagtitipunom, dakkel nga buto. Ako rin kay ingin. May isang nga buto, may isang nga buto. Hang nga buto titawag ijay. Nga nga di- Butos! In general day jayon, buto kun butos may Ah, sa. sa bagay. Kat no siya to, kat mapagasatan, kat agbalay giak, abisi kapitan. Amin tong akid daw yung uki. Ay, ako rin ka. Okay nga. Yung kastak tayo mak ni uki, Ang approve. nga okay dahil. Okay. Huwag ka bisaya akin niya marami da ngay. Kat garod gagayam kan kakapsat. Ipaayon, dagit anan anay nga ayat kan suportayo. Tano siya to, kat mangabak. Makit-kita yung dagita nagnangato nga bambantay. Ipa-bulldozer ka! Hoy! Ang pingit pa bulldozer mo na kita papatay kasarapan tayo tibagyo na kita. Taigabur ko di baybay, ta amin nga labas kat sumangat na tayo mati lumangaw. Sa bagay. Ayan. Kanda kita street light na makit-kita yaw. Ipaigdup ko! Ay, dataningin. Nagpintas sinagnan matatay na lawag. Ay. Apay nga tayo paidup mo. Taso katak ti Christmas light, tano Christmas nga inaldaw. Ah, very good. Kanda kita kalkalsada nga makit-kita yaw. Ipaarado! Ay, atal na kaingin. Apay na. Mula JMA, Ay. Ordaneta, Ay. ang gana dito ay nagmayat ti dala noon. Apay tayo paradaw. Taso katak ti pagaksikat nga espalto, tano adayo ti padalis na gito sa rimulyo nga ubeng. Ay, sa bagay na lang. Kanda gito yung babae, urnong-urnong, tipon-tipunag, tayo kabil ko ti may isang isla. Ay, syempre, kasali at Wal, may ramang ka. Wal. Tano babaklalaang ti agnumar. Hoy! Tingay. Katanya kay giti plataporma. Kagarod gagayam kan kakapsat. Salamat ti iyo mayut at ang panagdengag iti plataporma. Tagiuray yaw malulutong di supas ngayon sa ganame. So, sigurado ka nga sopas merinda na. Na, Baka wan supas. aros kaldo. Basta na isagana nga meriendada. Ayan. So, at apo ti first set minihingin. Wan, ang ko'y pegaw awit apo. At dapay apo ti sumarsar numi nga Wow. panagparang damdama. Kanti mabuyayo apo kasla halo-halo umununog umimimas. Rumabrabi Pumimpin Naimbag nga rabi iyo amin apo. Palakpakan tayo maningin apo.